Ya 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 sondoroye wanoro sondo shikiai oh sondo na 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 Lord, we worship you. Lord, we praise your name. We honor you. We magnify you, God. Be glorified in our midst. Oh, Rosono, Lord, be glorified, be lifted high in this place. Nabuhi ko's pagsimba, nabuhi ko's pagsimba ni mo ang mahal. Come on, why don't we just stand up and worship Him this morning? Nabuhi ko's pagsimba, nabuhi ko's pagsimba ni mo ang mahal. Come on, just sing that, just sing that. Nabuhi ko's pagsimba, nabuhi ko's pagsimba di mo ama. Nabuhi ko's pagsimba, nabuhi ko's pagsimba di mo ama. Nabuhi ko's pagsimba, nabuhi ko's pagsimba di mo mahal. Nabuhi ko's pagsimba, nabuhi ko's pagsimba ni mo mahal. O nabuhi mis pagsimba kanimo, nabuhi ko's pagsimba, nabuhi ko's pagsimba di mo aman. Nabuhi ko's pagsimba, nabuhi ko's pagsimba di mo aman. Lord God, we pray, Lord, that as we start on in the service this morning, Father, among gi-welcome imong presence sa ning lugar, among gi-welcome ang imong grace, ang imong love, O Lord. Ug among giampo, Ginoo, that your will would be done in this place. Father, that there would be a fullness of joy. Lord, that there would be peace in this house, Lord.
Lord, I pray, Lord God, that as we worship you and as we praise your name, Lord, that there would be a Shekinah glory in this place, Lord God. There would be signs, wonders, and miracles, Lord God. There would be healing, Father. There would be breakthrough, Lord God. And there would just be peace, Lord God. There would be a renewing of strength, Lord God, as we lift up your name. Lord, I pray, Father, that you would ready our hearts and our minds, Lord God, for whatever it is that you're going to do. Lord, we love you and we praise you. Salamat kaayo aning buntaga, Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, among giampo. Amen. Amen. Mayong buntag, PCGO. It's such a wonderful day today, diba? Bugnaw ang kabuntagon, but let us worship God with all that we are. Why don't we just enter His gates with thanksgiving in our hearts? And why don't we just praise the name of Jesus in this place? Amen? Amen. Come on. May kagawasan kanimo, Dios. May kagawasan gikan sa sala. Kagawasan gikan sa kagit-git. Kagawasan gikan sa pampagabot. Kagawasan gikan sa karaang kinabuhi. Oh, kagawasan gikan sa sala. Kagawasan gikan sa kagit-git. Kagawasan gikan sa pagkagapos. Kagawasan sa karaan kinabuhi. Pinaagi sa imong grasya. Pinaagi sa imong gugma. Pinaagi sa imong gusto. Pinaagi sa imong espiritu. Gawas doon nagamusimba. Gawas doon nagamudayi. Gawas doon nagamuawit. Gawas doon nagamusingit. Oh, hallelujah! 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 Kagawasan, kagawasan gikan sa sala. Kagawasan gikan sa kangit-git. Kagawasan gikan sa pagkagabot. Kagawasan gikan sa kara kinabuhi. Pinagi, pinaagi sa imong gusto. Pinaagi sa imong gugma. Pinaagi sa imong gusto. Pinaagi sa imong espiritu. Gawas doon nagamusimba. Gawas doon nagamuangi. Gawas doon nagamuawit. Gawas doon nagamusinggit. Oh, hallelujah! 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 Come on, just sing it one more time. Kagawasan. Kagawasan gikan sa sala. Kagawasan gikan sa kagit-git. Kagawasan gikan sa pagkagapos. Kagawasan gikan sa karaang kinabuhi. Oh, pinaagi sa imong grasya. Pinaagi sa imong gugma. Pinaagi sa imong kusog.
pagkanta, pagsingkit, pagmayao, pagdaig. Come on mga igsoon! Ibayaw, ipakpak, ang imong kamot, ilugsoy, sayaw, ang imong tiin, pagkanta, pagsingkit, pagmayao, pagdaig. Kay Jesus! Kay Jesus, kay Jesus, adun na mo balik. Hari sa kaharian, nabaw siya sa tanan. Ibayaw ang imong mga kamot, iluhod ang imong mga tuhod. Simbahan, Ginoo manluluwas ta, kay hadol na ang pagbalik niya. Ibayaw, ipakpak ang imong kamot, ilugso, isayaw ang imong tiin, pagkanta, pagsingkit, pagbayao, pagdaig. Atong ibayaw, ibayaw, ipakpak ang imong kamot, ilugso, isayaw ang imong tiin, pagkanta, pagsingkit, pagbayao, pagdaig. Kaya atong Diyos, adun na mo balik. Si Jesus, kay si Jesus, adun na mo balik. Hari sa kaharian, nabaw siya sa ibayaw ang imong mga kamot, iluhod ang imong mga tuhod. Simbahan, Ginoo manluluwas ta, kay hadol na ang pagbalik niya. Atong ibayaw ang imong mga kamot, iluhod ang imong mga tuhod. Simbahan, Ginoo manluluwas ta, kay hadol na ang pagbalik niya. Come on! Ibayaw, ipakpak ang imong kamot, ilugso, isayaw ang imong tiin, pagkanta, pagsingkit, pagbayao, pagdaig. Ibayaw, ipakpak ang imong kamot, ilugso, isayaw ang imong tiin, pagkanta, pagsingkit, pagbayao, pagdaig. Come on! Kay si Jesus, hadol na mo balik. Nabaw siya sa kanan. Ibayaw ang imong mga kamot, iluhod ang imong mga tuhod. Ginoo manluluwas ta, kay hadol na ang pagbalik niya. O atong ibayaw, ibayaw ang imong mga kamot, iluhod ang imong mga tuhod. Simbahan, Ginoo manluluwas ta, kay hadol na ang pagbalik niya. Kay hadol na ang pagbalik niya. Oh, kay hadol na ang pagbalik niya. Gusto ko nga musimba sa ngalan mo, Hesu Kristo. Gawaston ko nga musimba sa ngalan mo, Hesu Kristo. Sa kadagaya o kawaladon,
sa kalipay man o kasakit, walay paglubad ang akong pagsikip. Amen! Gawas nun, ulokso ko. Kaya kong malipayon, gawas nun, musingkit ko, kaya kong madaugon, singkit sa kagawasan, singkit sa kadaugan. Atong awiton sa gawas nun ko, nga musimba sa ngalan mo, Hesu Kristo. Gawason ko nga musimba sa ngalan mo, Hesu Kristo. Sa kadagaya o kawaladon, sa kalipay man o kasakit, walay paglupad ang akong pagsigit. Gawas nun, muluksok ko, kaya ko malipayon. Gawas nun, musinggit ko, kaya ko madaugon, singgit sa kagawasan, singgit sa kadaugan. Gawas nun, muluksok ko, kaya ko malipayon. Gawas nun, musinggit ko, kaya ko madaugon, singgit sa kagawasan, singgit sa kadaugan. Hey! Gawas nun, tukso ko, kaya kong malipayon. Gawas nun, musinggit ko, kaya ko madaugon, singgit sa kagawasan, singgit sa kadaugan. Gawas nun, bulukso ko, kaya ko malipayon. Gawas nun, musinggit ko, kaya ko madaugon, singgit sa kagawasan, singgit sa kadaugan, singgit sa kagawasan, singgit sa kadaugan. Oh, mukhang gipaya, O Diyos, oh, sa'yo na. Sa patang nga moduol kaniya nga kinahanglan nga iyang pulong aton ma-receive karong kabuntagon. Usa patang atong mga pulong nga atong ipadangat sa Ginoo. Ug aton i-focus ang atong attention kaniya karong kabuntagon ug atong pasalamatan ang Ginoo sa gugma nga iyang gihatag kanato ug sa tanan nga mga saad nga iyang igahatag kanato. So magpadayon kitang karong kabuntagon nga puno sa pagmaya, sa paghimaya sa iyang ngalan nga atong itaas ang iyang ngalan ug wala nay lain. So magpadayon kita even sa karon sa online nga maghiusa kita sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Amo kang simbahon, O Diyos, sa tanang panahon ug sitwasyon, O Ginoo. Makita namo ang kadaugan sa imong ngalan. Ikaw ra Diod ang among gisimba.
giban nga mulahutay, ang di makadaog. Kang akong Diyos madugon ka dunay, wala siya'y kabildihan, wala siya'y kabildihan. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan, kay ang gubat iya sa amahan. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan, kay Jesus ang ngalan mo, Jesus ang ngalan mo, pagkagamhanan. Wala kay gubat hinging atrasan, sa tanang problema dili ko daganan. Nagkabalo na ko sa katapusan, wala tay kabildihan. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan, kay ang gubat iya sa amahan. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan, kay kitapos na diya ang makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan, kay ang gubat iya sa amahan. Makita ko ang kadaugan, makita ko, kay kitapos na niya ang tanan. Tapos na ni mo Diyos. Jesus ang ngalan mo, Jesus ang ngalan mo, pagkagamhanan. Wala kay gubat nga giatrasan, busa tanang problema dili ko daganan. Kay kabalo na ko sa katapusan namin, wala tay kapildihan. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan, kay ang gubat iya sa amahan. Makita ko ang kadaugan, makita ko, kay kitapos na niya ang tanan. Makita ko ang kadaugan, makita ko, kay ang gubat iya sa amahan. Makita ko ang kadaugan, kay kitapos na niya. Ang dautan nga gibuhat sa kaaway, yahimog maayo tungod sa gahom mo. Ang dautan nga gibuhat sa kaaway, nahimog maayo tungod sa gahom mo. Ang dautan na gibuhat sa kaaway, nahimong maayo
tanan nagibuhat sa kaaway, nahimog maayo tungod sa gahom mo. Makita ko ang kadaugan, makita ko kay ang gubat iya sa Ama. Oh, makita ko kay gitapos na niya. Come on, just sing that, just sing that. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan, kay ang gubat iya sa Ama. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan, kay gitapos na niya ang tanan. Oh, rosondo no shiki ay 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 ay. Oh, gitapos na nimo ang tanan, oh Dios. Come on, lift up your voices, just worship Him in the Spirit this morning. Oh, sondo ro shiki ay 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 rasanda na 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 ra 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 eh. Dungog o gimaya sa langit ug sa yuta, ang tanan, o Dios, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma nga wala'y katapusan. Ang gugma mo, dungog o gimaya sa langit ug sa yuta, ang tanan, o Dios, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma na wala'y katapusan, o Dios, awiton ko. Ginoong Diyos, mahiw takus kang day kunog, simbahunog, halaran. Ang tanan kong gugma, kinatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, o Diyos, kanimo lamang. Tunggog o gimaya sa langit ug sa yuta, ang tandaan, o Diyos, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma nga wala'y katapusan, o Dios. Ginoong Diyos, Ginoong makikugmaon sa tanan. Takus kang day kunog, simbahunog, halaran. Ang tanan kong gugma, kinatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, Diyos. Ginoong Diyos, takus kang day kunog, simbahunog, halaran. Ang tanan kong gugma, ginatugyan ko. Ang kinabuhi ko, Diyos. Duyan na ako sa imong pagakos. Dad ako sa dapit diin tuaka.
kay pagkaanindot Ginoo uban ka may katagbawan labaw sa tanan himpit na kalipat matagam duyan na ako sa imo pagako dad ako sa dapit diin tuaka kay pagkaadindot Ginoo kung kauban ka may katagbawan labaw sa tanan himpit na kalipay mataga himong gihigugma kanunay gipanggita ning dughan ko Ginoo gikinahanglan ko matamis mong presensya karon pa nauga hunduyan na ako sa imong pagako dad ako sa dapit dito kay pagkaandindot Ginoo kung kauban ka may katagbawan labaw sa tanan himpit na kalipay matagamdaman imong gihigugma kanunay gipanggita ning dughan ko Ginoo gikinahanglan ko matamis mong presensya karon pa nauga duyan na ako sa imong pagako hidan ako sa dapit dito ka kay pagkaandindot Ginoo kung kauban ka may katagbawan labaw sa tanan himpit na kalipay atong simbahon oros sundo no shiki aya narasanda nanaye oros sundo no maya naraye o sundororo no manasana na walay sama sa imong presensya o Diyos duyan na ako sa imo pagkakos dad ako sa dapit diin tuaka
Kay pagkaanindot Ginoo, kung kauban ka, may katambawan. Labaw sa tanan, impit na kalipay. Matagang tama. Come on, one more time, just sing that. Duyan na ako sa imong pagkakos. Dala ko sa dapit tiintua ka. Pay pagkaanindot Ginoo, kung kauban ka, may katagbawan. Labaw sa tanan, impit na kalipay, matagang taman. Impit na kalipay, matagang taman. Himpit na kalipay, matagang taman. Amen. Hallelujah. Amen. Nining higayuna magkuha tag inyong mga testimonyo. Akong gihangyo si Miss G nga moari diri. Kaya ato lang dalion mga kaigsuunan kinsay gipanalanginan sa atong Ginoong Dios. Amen. So aduna kay testimonyo. Dali lang dayon magsulti ta kung unsay gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Is there anyone? Ikaduha maron nato nga Domingo mao ni ang yes, Sister Binky. May buntag, magpasalamat ko sa Ginoo sa iyang protection, ingon man sad sa among wedding anniversary. Salamat sa 30 ka tuig. Pero mahikuan na, nya nago relasyon 5 years, so 35 years. Salamat sa Ginoo sa iyang grasya. Kanang bisan dili kay may magkuyog, pero thank you Lord nga naalagid siya. Nagligon sa among relasyon. Unya, nagpasalamat sa ko pastora kay karon man ang exam ni Tim. Nya pag-abot na mo dito sa UC, siya makulang ko gusta ka kuan kadtong murag kinahanglan jud siya i-print. Salamat nagdali-dali ko nagpa-print, pero glory to God na okay na siya dito sa UC. So, Lord, thank you. I give up all and honor to you. Thrilling kay pastora. Salamat jud ko sa Ginoo pastora. Amen. Thrilling yun. Napa, dali dayon. Di nato dugay-dugayon mga kaigsuunan. Kung naamoy panalangin o testimonyo sa gibuhat sa Ginoo yung kayo nabuhi. Ari lang ta din eh. Pasalamat ko sa Ginoo nga kanang gitagahan gid ko niya o kana bang ayahay nga panginabuhi kay sa panahon nga wala ko nakatrabaho kanang kay bawa naman ang tanan nga habal-habal akong trabaho pero gitagbo gyud sa Ginoo nga katong nasakit ko nagyapoy kwarta yun ko Lord di gyud ay ka mangutang kung unsa akong giuli akong gitanong mubalik gyud ay ako salamat ko sa Ginoo ibalik na ako ang himaya sa Amen. Praise God. Bisan sa panahon, sa kasakit, nagtagbo ang Ginoo. Anyone? Come here, come on down. Yes, dali dayon. Ato lang i-popcorn. May buntag, magpasalamat ko sa Ginoo sa kanang pag-uli na ko balas. I think Wednesday kay after the bagyo. Then salamat sa ko pagbalik na ko Thursday night. So wala jud ko nagpapugong. So I praise and thank the Lord nga kanang wala akong maabti sa bagyo. Then nakoy production dito sa buwan nag-uli ko kay naghatod ko sa akong isuon. So I praise and thank the Lord sa favor ni Lord na although sa first nga pag-introduce ako sa park dili gid siya pero once nga makagamit. So I praise and thank the Lord nga nakoy halin. Salamatan ako ang Ginoo. Naihalin. Amen. Praise the Lord. Naihalin og siya'y mahalin. Anyone else? Napa ba? Yes. May buntag sa tanan no, dako ka pagpasalamat sa Ginoo nga itagana sa kunya dugang ako then maayo ra sa dagilahang ang ilahang pag
pagkatao sa bata, din ang baby, ang mama, okay ra sad siya. Then, bisan og sa iyang pagpanganak, giubos siya, og gisip-on, gi-isolate gud siya, pero nagdako akong pagpasalamat sa Ginoo nga negative ra gyud ang result. So akong gibalik ang tanang dungog himaya sa Ginoo. Amen. Amen. Praise the Lord. Anyone else? Napa? Dugang nga apo. Napa, Come on. Sister Virgie, come on down. Unya katong naa sa live stream nato, pwede ninyong isulat ang inyong mga pasalamat diya sa Ginoo. Good morning. Nagpasalamat kog dako sa Ginoo kay unexpectedly nakadawat ko og 100,000 gikan sa akong kanang distant relative nga akong gi-cared during her COVID period. Pero kuan manggod ka na namatay gyud siya. Pero ang mga anak ni-insist gyud nga Praise dawaton God. ako. Thank you. Wow, the Lord sa mga unexpected. panalangin. At saka na unexpected nga 100,000. Hallelujah. Yes. Napa? Napa? Going gan? Sige, Wala na. mag-ampot ta. Okay. Thank you, Miss G. Mag-ampot ta mga kaigsuunan. Padayon nato yung ampo katong fivefold prayer nato. Ang una, mao ang suod sa atong o duol sa atong kasing-kasing. Ikaduha katong mga magtutudlo. Unya, ikatulo ang authority. Ampo nato ang coming election. Tagaan tayo Ginoong giya sa atong pagboto, pagpili sa mga liderato nato. Tapos ika-upat, those who are in need or those who are weak. Okay? Ampo nato si Pastora Daphne, karon ang iyahang Pastora Daphne dito sa Iligan, operahan siya sa iyahang gallstones or gallbladder. So, tangtangon ng mga gallstones, ampo nato ang kalampusan ug ang provision. Okay? Unya ampo sa nato si Tim nga karon ni take og board exam. Ato na padayog ampo. Unya ang last will be ang imong mga panginahanglanon. Iyan po ang kaluwasan sa imong mga hinigugmas kinabuhi, ang imong panimalay, okay? Those who are close to you and anyone that is connected to you. Tindog ta mga kaigsuunan, atong itaas ang atong mga tingog sa pag-ampo. Bisan pa ang anaa sa live stream, duyog kamo kanamo sa pag-ampo. Atong itaas ang atong mga tingog. Ginoong Diyos, kami miduol diha kanimo nga adunay pagtuo sa among kasing-kasing. Nga ikaw maluluyon, ikaw ang Diyos nga maminaw, umutagbaw sa among mga panginahanglanon. Ingon ka, ask and it shall be given, seek and you shall find, knock and the door shall be open. Anaa kami, Lord, mangayo, manuktok og mangita. Og salamat nga ikaw maminaw gayod Ginoo. Among giampo, Lord God, ang katong mga katawhan nga duol sa among kasing-kasing. Ang among mga panimalay, amo silang gidala diha kanimo, Lord, ang kaluwasan sa matag miyembro sa panimalay. Lord, nanduga ang ilang mga kasing-kasing, himo aming witness diha kanila Ginoo. Among kinabuhi, mahimong maghimaya diha kanimo Ginoong Diyos, ilang makita o madayag nila ang imong kamaayo, kausaban nga gihatag nimo kanila Ginoong Diyos. Among gidala sa pag-ampo, Lord, ang mga hinigugma namo nga nitalikod diha nimo Ginoo. Father, among giampo nga sila makabaton og kaluwasan. Lord, that they would humble themselves before you, acknowledge that you are God, o ilang ihatag o gitugyan ang ilang tibuok nga kinabuhi diha kanimo. Mga lagad sila, ang mga nabugnaw diha kanimo, Lord, ikaw magainit kanila sa ngalan ni Jesus. Ang tibuok namong mga panimalay, Lord, nga mga lagad kami diha kanimo. Amos ang giampo, Lord, ang mga taong na adunay impluensya, Lord God, sa pagmold sa mga unahuna, sa mga katawhan, diri sa Pilipinas, Lord, ang mga nagtudlo, nagseminar, especially ang mga pastor, oh God, Lord, nga nagatudlo sa imong pulong, mga D-group leaders, Bible study leaders, oh God, tanan, nga nagatudlo o nagamold sa hunahuna, ano God, sa mga katawhan. I pray, bisan pa ang mga teachers, Lord God, Lord, sa ilang online nga pagtudlo,
Father, I pray nga ang tanan nga ilang tudlo uyon sa imong kabubuton. Kung adunay mga ideologies nga dili imuha, imo kining bungkagon sa ngalan ni Jesus. Magatudlo sila og moral conduct, O God, kahadlok diha kanimo. O Lord, magtudlo kung saktong panghuna-huna sa kinabuhi, O God. Transform us as a nation. Pinaagi sa tarong nga pagtudlo sa mga katawhan, especially ang mga kabatanunan, Ginoo, sa ilang mga klase. Lord, sa mga seminars, O God, ang mga nagtrabaho, O Lord, ang mga Bible study leaders, O Father, ang mga pastor, O God, we speak blessings to them. And gamita sila nga magtudlo, Lord God, sa hinsakto o tarong, O God, nga pagtulunan. Akong gibungkag ka ng mga deception sa yawa, Lord, mga tao nga nagatudlo sa sayop, Lord, ako kanang gibungkag sa ngalan ni Jesus, tangtanga sila sa katungod, tangtanga ang ilang influensya, O God, O Lord, ang kamatauran na mo moabot. Father, gidala sa namo pag-ampo ang among mga leaders, so Father, sa coming election, ikaw ang maghatag ka namo kin sakto nga leaders, O God. Nga imong gamiton, Lord, aron sa imong kahimayaan. Father, tutuli mi nga mga Pilipino sa pagpili sa insakto nga leaders, O Father. Ikaw magatangtang sa mga dautan nga mga leaders. O ikaw magabutang sa mga mahadlokon diha kanimo, Ginoong Diyos. Father, we pray nga bisan pa sa coming campaign period, Lord, adunay kalinaw, walay pagpatay, walay mga madisgrasya, Ginoo. Lord, walay mga pag-away-away o bingkel-bingkel sa mga lain-lain nga mga grupo. But God, you are going to bring peace, Father. And Lord, the leaders of our land, leaders sa mga kabalayan, mga panimalay, mga amahan, mga inahan, leaders sa mga opisina, O God, tultuli sila, God, tagamita sila, Lord, para sa insakto nga pamaagi o insakto nga dalan, O God. Yan po sad namo ang adunay mga panginahanglanon. Karon si Pastora Daphne, O God, sa iyahang operation sa iyahang gallstones o gallbladder, O Father, salamat. Imong tultulan o giyahan ang iyang mga doktor. O salamat, Lord God, sa kalinaw sa kasing-kasing, O Father. Bisan pa, Lord, ang iyang lawas, imo kana, Ginoo. Ikaw magahatag kaayuhan from the top of her head down to the soles of her feet. Matangtang ang mga gallstones, O Father. Tanan nga gallstones, mahinlo, Lord God, ang iyang gallbladder. And I pray, Father, for healing, for provision, God, sa tanan nga panginahanglanon. Favor, O Father God, tanan nga gikinahanglan ikaw magatagbo. Amo sang gidala sa pagampo, Lord, ang panimalay ni Jeanette sa kamatayon sa iyang mama. Bago ra namatay ang igsuon, but I pray you are the God of all comforts. Ikaw maga-comfort, O God, sa tibuok panimalay. Father, kung igahagid sila kusog, O Lord God. Lord, nga nahimutang na ang iyang mama masanaas, maayo nga kondisyon. But Lord, ang mga anak nga nahibilin, ikaw maghatag og kusog o galipay sa kasing-kasing, O Diyos. Father, salamat sa comfort in the time of grief and mourning, O God. And I speak life, I speak blessings to them, Lord. Salamat, ikaw magligon sa kada usa kanila, Lord. Yan po sa namong among kaugalingon, Lord, ang among mga panginahanglanon. Salamat, Lord, ikaw nagtagbaw na sa tanan. Salamat sa kayuhan sa among mga lawas. Salamat, Lord, sa kusog, from the top of our heads down to the soles of our feet. Salamat, Lord, nga adunay kalig-on, adunay kaayuhan, O God, ibisan pa sa proteksyon, gikan sa COVID, O Father. Thank you, Lord, all our needs are met abundantly. Ikaw nagtagbo, Lord, sa among mga panginahanglanon adlaw-adlaw, among pagkaon, bisan pa ang hangin nga among ginhawa, O God. Kusog gikan kanimo, Lord. Ang among mga desires, ikaw nagtagbaw, O Father. Lord, salamat, gamita mi nga imong mga mensahero, Ginoong Diyos,
all throughout our lifetime nga kami makahatag og himaya kanimo o proteksyonan minimo, Lord God, gikan sa mga temptasyon, Lord. Amo sang gidala sa pag-ampo si Pastor Noel. Salamat, Lord God, sa imong wisdom, sa kusugo, God, o sa balaang espiritu ng magagamit kaniya sa pagsangyaw o sa pagtudlo sa maayong balita, o God. O ang among mga kasing-kasing, among gidala diha kanimo nga kini mahimong mga noble grounds ang imong binhi matanom o kini motubo sa among mga kinabuhi. Kining tanan among giampo sa ngalan ni Jesus. O ang tanan mo ingonog, amen. Pakpakan na to ang atong Ginoong Diyos. Hallelujah. Praise God. Huwag ako mong giauhag nga muari ta diri unahan. Kay kung naibangko sa imong unahan, dari lang kita sa unahan. I know, tugnaw karon, lisod mo mata. Pero salamat sa Ginoo sa maayong panahon. Amen? Amen. December nagyod. Nagyod. Okay? Hallelujah. Okay, salamat sa Ginoo nga nami duha ka butang nga murag yun siya imposible yung mahitabo. Kitagbo na sa Ginoo na ang among kuryente sa among village kay pila na katuig, low voltage ra gyud siya. Gitagbo gyud Ginoo, gigaman gyud pamaagi. So praise God, dili na mi low voltage. Ikaduha, naay napalit nga dining table and dining mga chairs ba si pastor. 2 years na. Kaya, no? Almost 2 years. 2 years na yun. Nga na lockdown, nga nagka-problema nga dili siya kay naman sa Surigao. Dili siya mabalhin. Dili siya mapadalag yun. Nagka-problema yun. And thank God, nagamanog pa maagi. O niya, sa sang adlaw ni abot ra gyud siya. Let's give a big clap offering to the Lord. You know, kining duha nga kabutang, every time I remember it, I'm always reminded nga nothing is impossible with the Lord. Ang Ginoo gyud atong way maker. Amen? Katulo po di ay, pasalamat ko sa Ginoo nga maayo ra gyud kaayo ang pagpauli sa akong mama dito sa gingari as Ginoo. The night before she died, malipayon siya, nangay siya pasaylo sa iyang mga angels, kung gitawag, dagan man siya angels, tulo o upat. The day before siya namatay, or sorry, pasaylo ako ninyo, salamat kayo sa inyong pag-atiman nako. Unya, paggagabi nag-video chat mi ni mama, gibisita sa siya sa akong igsuon, malipayon na kay siya. Lipay kay siya nga, gibisita siya siyang mga anak, unya, ingon na gyud siya. Pasalamat yung ko sa Ginoo sa kapasayloas akong salamat yung ko kay naay kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. Kumbaga, nag-look forward yun siya sa iyang pagpauli diha sa amahan. So, malipayon ra gyud kaayo. Nya, nahimutang ra gyud siya, wa siya sakit. Naghinay ra ginhawa, ningon ako igsuon murag pauli, nagyud ni mama kay naghinay na og ginhawa. Dili lang nato siya ospital. Kay luoy ra ni ospital, tusok-tusokon ra ni. So tinuod man ni uli ginagyud si mama. So I give God the glory. He has been a good God and she's a good mother to us. Okay? Atong basahon sa Genesis 47:18-19. Genesis 47 verses 18 to 19. Okay? Nagingon diri og sa tapos ang tuig, miadto sila kaniya sa ikaduha ka tuig. Og mingon sila kaniya, dili kami maggatago sa akong Ginoo nga ang among salapi sa pagkamatuod na hurot na. Og ang mga panahon sa kayupan iya na sa among Ginoo. Meaning Lord, which is Pharaoh. Walay nahabilin sa atubangan sa among Ginoo, gamay nga Ginoo ha, dili dako, kundili ang among mga lawas o ang among mga yuta na lamang. Busa, ngano ba nga magkamatay kami sa atubangan sa imong mga mata? Kami ingon man ang among yuta, palita kami og among yuta sa tinapay, og kami og ang among yuta maulipon kang Faraon. Og hatagi kami og binhi, aron mabuhi kami, og kami dili mga matay, og aron dili mahimong awa-aw ang yuta. Okay? Makita nato diri nga bisan pa kining mga
Israelita. Sa ilang kawadon, na nagyud sila sa katapusan, no? Wala na may kwarta, wala na may pagkaon, wala na tanan tungod kay na may famine. Niduol sila kang Joseph, ingon siya nga hatagi mi og binhi. Unsa lang gipangayo? Binhi. Bin siya wala na may kwarta, wala na ang among mga kayupan, among yuta, panag-iyan na kang paraon, wala na gyud mi. Pero nag-provide man og pagkaon si Joseph sa ila, no? Pinagi sa ilang pagtrabaho. Na sila usa ka request, kabaw sila nga mauni ang solusyon nila or mauni ang makahawas kanila sa kalisod ug mao kini ang magtagbo sa ilang mga panginahanglanon. Nangayo sila og unsa? Binhi. Yung siya tagain mi og binhi. Kay kung di maami binhi, ang among provision magapadayon. Hello? Wala lang sila yung tagaynig pagkaon. Pag maurot ang pagkaon, maunsa naman? Wala na, balik na sad. Diba? Muna sige rang kangkang, sige rang pangayo, sige rang palimos. Pero ang taong dili makililimos, ingon siya, tagay kong binhi. Kausara ko nimo taga binhi, ako nang itanom o kana magtubo o kana maghatag og padayon na kog panginahanglan. Dili na ko muduol nimo, dili na ko magsigpangayo. Kay pinaagi sa binhi ang akong kaugmaon tagbuon na. Amen? Kasabot sila sa power of the seed. Kasabot sila nga sa ilang sitwasyon ang ilang kinahanglan mao ang binhi ug mao ang pagtanom sa binhi. I taught you last week nga sa Genesis pa lang, gitagbo na sa Ginoo, dili lang ang atong panginahanglanan karon, kung dili ang sa mga pila ka henerasyon pa. Pinagi sa unsa man? Pinagi sa seed, binhi. Gitagaan sila kahoy, prutas, pero naay seed. Meaning, provide na sa inyong needs, ug hasta sa inyong mga anak, ug mga anak. Hello? Ang imong provision sa future, anaa sa imong seed. Ang gihatag sa Ginoo ayog tanan kan-a. Ang ikapulo, iyahana. Pero sa 90% nga nahibilin, dili na tanan imong angay nga kanon. Kaya kung imo nang tanang kanon, you will go to extinction. Meaning wala na. Kasabutan no, ang magtiayon nga walay anak, unsa may padayon, magpadayon ba ilang ngalan? Di na. So what do? Mu-adapt. Let's get a seed. Ato na siyang i-adapt para ang atong sanay, ang atong kaliwat, magapadayon ra gihapon. Amen? The power of the seed. Anaa sa imong kamot. Gihatagan ka og binhi sa Ginoo. Ang imong future, unlimited, depende sa binhi nga imong itanom. Amen? Maayong balita sa mga kaigsuunan, salamat sa Ginoo nga sa atong needs sa Malawi, daghan nga na-respond. Hallelujah. Dili lang, Diyos Pastor, dili lang atop ang atong tagbuon, hasta ang ilang salog. Give a big clap offering to the Lord. Bot pasabot, nakasabot na gyud ang mga kakatawhan nga pinagi sa pagtanom, sila makaani. O niya, kung ikaw hatagag panalangin sa Ginoo, naagyod na purpose. Amen. Like one time nakadawat ko panalangin. O niya, namatay si mama niya, kung siya kung gastuon ani, I understood. Mauday kong gihatagan o kwarta ni sa Ginoo, kay na ako'y need. Gitagbo na daan sa Ginoo. Our God is a good God. Amen? Let's pray. Bisan pa katong naa sa Facebook Live, buhata ang pulong sa Ginoo. Ginoo, salamat kayo sa imong pulong. Salamat sa imong kamaayo, O Diyos. Adunay gahom ang binhi nga imong gihatag kanamo, Lord. Kini magka-create sa among dako nga future. Kami magatanom. Magadala sa imong ikanapulo, kay abri ang kalangitan sa among pagtanom. Dawata kini Ginoong Diyos, adunay pagsalig, adunay pagtuo sa among mga kasing-kasing.
nga sa among itanom kini mo multiply o kini magahatag ka na mog kaugmaon. Dili na mi magpalimos, dili mi makililimos kay imo kaming mga anak ug nakasabot mi sa imong mga prinsipyo sa kinabuhi pinaagi sa imong pulong. Dawata kini o Dios kaya mo giampo sa ngalan ni Jesus. Ang tanan mo ingonog. Amen. God bless you. So set your hearts right as we give unto the Lord. And don't forget, every believer is a disciple maker. God bless! Good day, PC Go. Here are some of Latin sa unsa kani ako schedule sa work. La OMG no tadi ko mali. Tadi ko ganahan i-fire. Daghan kay ko pa yun nun. Bills. Hapit na maabot si Lord. Mag-rapture na. Oh, may tadi ko mabilin. Oh my gosh. Lord, tabang. I know.
In Psalms 34 verse 4, I sought the Lord, and He answered me. He delivered me from all my fears. After reading the Word and spending time in God's presence, all the negativity, the overthinking, the anxiety suddenly vanished away. God repeatedly says in the Bible, do not be afraid. 365 times He says it. It's a daily reminder that every day we must not be afraid, but we put our trust in Him. So mo to siya, guys. See how important it is to read the Word of God? He will drown out all your fears, your worries, your anxieties. So mo siya, guys. Always delight yourself in Him and seek Him first. As much as possible, do it in the morning because as you can see, daghan kay distractions if magsira mo unya-unya. So, as much as possible, do it, read it as soon as you can. So, enjoy, have a good day, and God bless. I hope nakarelate ng tanan, and see you very, very soon. Bye-bye! Atong pakpakan ang Ginoo, daigon ng Dios. Salamat sa Ginoo nga bisan naa sa laing nasod, apil ang gihapon sa panimbahon. Amen. That's Sister Sandray, naa sa Canada. Pero ang iyang pagpangalagad, dili mahunong tungod lang kay naa siya sa laing dapit. Sa mga kaigsuunan nga naa sa Facebook online, nagdasig kami nga hatagan og importansya ang panimbahon, dili porke naa ka sa inyong panimalay, imo na lamang pong itrato nga murag usa na lamang sa imong naandan nga kalihukan. Atong hunahunaon, panimbahon kini, ang pulong sa Dios kinahanglan og atensyon. Sa wala pa ang pandemya, mu antos, mu sakripisyo, biyahe. Karon kay naay mga pipila nga dili pagyud kagawas, nagampo kami nga inyo pong hatagan og importansya ang pagpaminaw, pag-take down og notes, pagpangalagad, ug dili ihunong ang atong panimbahon diha sa Ginoo. Daigon ng Dios. Nagpabilin kita sa atong pagtuki ug tuon bahin sa panalangin sa atong pagkamadagayaon. Ang Biblia nagtudlo naa sa paghatag ka makadawat. Ato ning gitun-an tungod kay gusto nato nga bisan unsang panghitabo sa pandemya o unsa man awaaw o huwaw o unsa pa man gani nga maabot aning kalibutan na dili mapawngan ang alagad sa Ginoo sa iyang mga panalangin. Tungod kay ang Biblia misaad kung naatay gitanom ana atay pagaanihon, o kung wala kay gitanom pero naghuna-huna kag ani murag buang-buangon ka nga pagkatao kay wala ka sa saktong pangutok, kay nganong muhuna-huna kag ani nga wala man lang kay gitanom. So mauna ang tudlo sa Biblia na mga tao bright no sa pangutok pero dili sila kakonektar sa kalibutan nga ang taong tarong nagtarong sa ilang pagpuyo dili lamang sa pamaba apan hilabihan sa ilang pagpuyo ning kalibutana. Karong adlaw atong tun-an, tukion, padayon ang bahin ani atong gilantaw ning aging semana bahin sa panalapi. Nganong naa may sistema sa panalapian nga gihatag ang Ginoo aning kalibutan. Atong nakatunan nga ang panalapi pamaagi sa pagbinayluay og mga bili, binayluay og mga butang nga imong gusto nga makabot, makuha aron imong tagamtaman. Apan ang Biblia wala lamang nagtudlo bahin sa paggamit sa panalapian aron naa kay katagbawan, apan naa ni labot sa planos Ginoo nganong naa siya'y panalapian nga gihanay nga sistema ning kalibutana. Ug mao kana ato nakatunan tulo ka pahimangno sa pulong sa Ginoo. Una, nga ang panalapian nga iyang gitagana, gihatag, gihanay aning kalibutana na ay labot sa atong panahon.
Gusto sa Dios nga atong dili mausik-usikan ang panahon nga iyang gihatag ug ang panalapian usa sa pamaagi nga ato ning mapaspas ang kahigayunan nga ang panahon nga gihatag sa Dios ato nagyong magamit ug ato na ning matawag nga makahatag sa Dios og katagbawan tungod kay nagamit nato ang panahon nga iyang gihatag alang sa iyang kahimayaan. Ikaduha atong gilantaw nga ang panalapian atong sabton. Una, ato nakatunan, bahin sa panahon. Ikaduha, tungod kini sa atong gitawag nga paghatag og ganti sa Ginoo samtang gapuyo ta aning kalibutana. Ang panalapi usa lamang ka instrumento. Dili ni siya Dios, dili ni siya ang decision maker. Ang panalapi dili amo, ang panalapian dili siya maoy masunod apan ang pulong sa Ginoo. Muna ingon ang Biblia nga ang tanan nga kagubot, kaguliyang ug sugod sa kadautan nagsugod sa paghigugma sa panalapi. So klaruhon nato sa atong hunahuna nga ang pagdawat og piyal sa Ginoo sa panalapian dili na para ta mahimong hakog, dili na para ingon ta mahimong mga tao nga magunahon sa material nga butang, apan gikinahanglanon na nato sa pagpuyo, pero dili but pasabot nga kana lamang ang rason nganong nidawat kita sa tugyan sa Dios sa atong mga panalapian. Og gikinahanglan tungod kay naa manay gitaw nga ganti gikan sa Ginoo, kinahanglanon ato ni siyang itarong paggamit og mahimo kitang gitawag nga piniyalan sa Dios. Ug ikatulo, mao ni ang pagsabot nga ang panalapian na ilabot sa konsepto sa atong destiny or tumoy-tumoy sa atong mahitabo nga kahimtang sa taliabot nga panahon nga giplano sa Ginoo. So ato nang nahuman ang unang duha, una nahuman na nato bahin sa panahon, ikaduha nahuman nato ang first part sa gitawag nato nga ang sistema sa Ginoo bahin sa ganti. What is God's way to encourage His people? Giunsa man sa Ginoo pagdasig iyang mga katawhan aron magamit gayud sila sa pagdaog tao ug pagdasig sa tao nga mutuo sa buhi nga Dios. Ang usa ni ana mao ang paggamit sa katawhan sa Ginoo nga instrumento aron ang tao makadawat og gitawag nga panalangin. Sa atong pagpamatuod, nag-raise kita og panalapian 200,000 para sa roofing dito sa Africa, sa Malawi. Ug salamat sa Ginoo na natay mga nadawat nga cash ug pledges na pay uban karumpang nga end of the month muhatag, ang uban na ay pag-abot sa ilang gihuwat nga panalangin, pero gisaad na nila nga ilan ang ihatag. So ang atong gibuhat, ato dayong gipadala ang atong kwarta nga nakuha, nadawat nga hinabang gikan diri unya gidugangan nato aron matagbo dayon ang bahin sa atop kay ang atong giapas nga dili in town sila maabdan sa pag-ulan. Nakita man ninyo ang mga litrato atong panahon nga ang ilang simbahan napalit nato ang yuta para sa ila sa bulaton sa Dios. Nabuhat na nila ang atong mga paril ug ang ilang bungbong pero wala pagyud ingon nga natapos. Kutob ra gyud sila dito mo na ang ilang gibuhat nga atop sa pagkakaron mga sako nga ilang tinahi para naa sila landong. Pero tungod sa kainit na ang ubang mga sako ng gusbak na unya kada Domingo kuno ilang hipuso ng ilang mga tela nga gipandala nga backdrop ug uban nga panglandong para di pud kuno makawat kay base kuno ilan na lang makita nga sinina na sa mga balay-balay nga tuwa dito sa ilang dapit. Kay ang ilang area residential man na siya. So dito sila nakapalit sa usapod kamurag barangay kapitan dito sa ato pa. And dito nila nabutang ang simbahan. Salamat sa Dios. So tungod kay ang saad ug ang kwarta nga niabot panalangin gihatag sa Ginoo para sa bulaton sa Dios na nakabut na nato bahin sa panalapian nga saad o cash ang 200,000 nilapaw pagyud ta. Tungod ana lipay kaayo sila kay maapil nato dili lamang ang ilang atop hasta na pud ang ilang salog og ako pong giingnan among tuhuan apil pud nato ang imong elektrisidad or ang ilang wirings kay mugamit naman sila baterya pagka ilang panimbahon kay wa man pa sila kuryente kay wa pa sila yung mga wires.
So akong giingnan nga the Lord willing matagbo ni tanan, maabot ang panalapian, maabot sa imong wirings. Ang imo na lang una-unaon mga bintana o pultahan. Pero dali na basta ang inyong panimbahon magamit na nga normal. Pero salamat sa Ginoo, nagtuog yun mi nga ang panalapiang gihatag sa Ginoo nato naagid na itumong. Amen? Og maghatag naghimaya sa Ginoo. Mao na nga naatay gitawag nga pagtan-aw sa panahon. Tungod kay nakapadatag panalapian ngadto sa Africa, dili na sila muhuwat og usa na pud ka tuig para lang sila maatupan. Na-redeem nato ang time. Ato nga na pamatud-an nga mabuhat ra gyud sa paspas nga panahon aron dili na pud sila maabtan og lain na pong panahon sa pag-ulan ug lapok sa ilang panimbahon. Salamat sa Ginoo. Atong pakpakan ng Ginoo igsoon, maayo kayo ang Dios. Salamat sa Ginoo. Kaya, grabe, no? I'm just amazed on how the Lord has been so good. Pagtagbo ni Panginahanglan na. Wala ni siya giingon nga giplano, giandam nato. Although nag-ampo ta, ako personally nga matagbo ni nato as a church para makatabang sa abuluhaton dito. Pero Ginoo gyud kantigo igsuon. Kabao ang Dios sa atong kahimtang, pero gitagbo ra gyud sa Ginoo. Unya dili lang ang atop ang natagbo, hasta ang ilang pangsalog ug pangkuryente. Salamat sa Ginoo. Akong gikwenta ang ilang mga gasto, sakto raman, dili man ingon nga mahal-mahal, lahi lagi tag presyo sa ila, pero sa tumoy-tumoy, okay lang ang iyang pricing. Kay usahay no kanang di sila anad, mailad sila ba. Pero maayo ang ilang presyo, akong gikumpara sa atong presyo kay nagbalay-balay man sad mi. So nakoy gamay nga murag price range. Akong gitanaw sa dolyar, pila sa ila, pila sa ato. So I would say they're doing very, very well as far as canvassing, ang contractor o construction nga pagabuhaton, ang ilang mga kontrata nga nakuha. Kay naamang gyoy akong inan ipakontrata na ayaw kamo-kamo lang kay madisgrasya ang simbahan pag kamo-kamo. Anyway, maayo ang ilang gibuhat. Salamat sa Dios. So ato nakuha, ang panahon mo paspas, tungod kay naay panalapian, pero kung walay sapi nga mabot, mag-antos in town sila, naka-Amerikana, kung todo, necktie, pirting o na isputinga, pero ang iyang town simbahan. Gwapo pa ang balay sa salampati. Mauna nga, kinahanglan tang mubati, kay nagpabati man ang Ginoo. Nganong nagpanalangin siya kanato. Amen? Magpadayong kita karon atong tan-awon, atong ablihan ng atong Biblia sa unang Korinto kapitulo 3:8. Unang Korinto kapitulo 3:8. Sa mga kaigsuunan nga ni tambong ug cutting edge, mudasig mi ninyo, magpabilin mo nga madasigong makakaton. Kay si Pastor Rashoni niadto nagsunod na siya sa atong pagtuon diri, karon giunhan ako ang iyang giwali atong Miyerkules bahin sa reward system. So ako karon nagsigi taon ko og research na pod nga dili ko magbalik-balik sa iyang gitudlo. Kay ingnon pa sa CEO, tambong lalantag Miyerkules, ayaw na lag Domingo, kay gibalik raman ni Pastor. Igsoon, maayo nga malig-on mo sa inyong kasinatian sa mga pamaagis Ginoo. Kay naayo sa hayang imong madungog karon, pareha lang nga bersikulo, pero lahi ang pagpadayag sa Ginoo. Amen? Mauna nga kalami ako, dugay na ko nagsigig tuon no, matag-adlaw, sigig tuki, pero naagyud kay makita nga pinasahi nga bisan maora ni imong kinaon, the Lord will always give you a fresh understanding. Maunang kalami gyud nga magtuon sa pulong sa Dios. So unang Korinto 3 kapitulo 8, walay kalainan ang nagpugas sa nagbisbis. Gantihan sa Dios ang matag-usa kanila, sumala sa iyang nahimo. Gantihan siya sa Ginoo, sumala sa iyang unsay igsuon. Amahan, tudlui kami karon kabuntagon, makakaton, makakaplag sa imong pulong, malig-on ang among kasinatian, bahin sa imong planong panalapian, nganong naami pagdawat sa kamatuoran nga kinahanglan ming manghinatagon, ug ikaw pod ang muhatag og kadagaya aron may mahimo nga takos sa imong tawag nga manghinatagon. Salamat sa imong po nga among pagatunan kami to Dios imong alagad aron kamahimaya sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mosulti og amen. Sa unang Korinto 3:8 ingon, walay kalainan kuno ang nagpugas o nagbisbis, gantihan sila sa Dios
ang matag usa kanila sumala sa ilang nahimo. Ang pagganti sa Ginoo sa mga nag-uma, sa mga nagpugas o nagtanom, sumala sa ilang unsa igsuon? Nahimo. Dili sumala sa ilang pagtuo. Dili sumala sa ilang paghuna-huna nga dawaton. Dili. Sumala sa ilang nahimo. So gipakita sa Ginoo nga ang imong lakang, ang imong kalihukan, ang imong paningkamot, muabot kini sa tumoy-tumoy nga tagbuon panalanginan ka sa Dios tungod sa imong paningkamot na ay ganti. Mo nang gito nga reward system o sistema sa pagganti sa gingharian sa Dios dinha sa imong pagpuyo ning kalibutana. Ang pagganti sa Ginoo giklaro kayo na sa Biblia sugod pa sa Genesis ngadto na sa tumoy-tumoy sa gipadayag o pagpadayag sa Ginoo sa Revelations chapter 22. Ang Dios nagpabilin gayud nga naghanay sa saktong panghunahuna. So atong tan-awon ng kalahian bahin sa gitawag natong gasa o gitawag natong ganti. Okay? Ang kalahian sa gasa o ganti. Ang Ginoo mao'y nihatag sa gasa o muhatag sa ganti. Pero unsa may kalahian sa duha bahin sa gasa ug sa ganti. Sa karaang tugon sa Old Testament, kadaghanan nga madawat sa tao gikan sa Ginoo gitawag natong balaod o ang pagtuman sa balaod mao na ang gitawag natong nga ganti. Sistema nga gibutang sa Dios gipadayag nga gantihan sila sa Ginoo pag nagsunod, nagmatinud-anon o naminaw sila o milihok sa pulong sa Dios. They were obedient. Kung matinud-anon sila, panalanginan sila. Kung dili sila matinud-anon, matunglo sila. Mao nang Old Testament nga atong matawag nga general description. Giunsa sa Ginoo pagpadayag sa katawhan bahin sa iyang pagka-Dios. Ingon sa Isaiah, if you remember, ingon dito Isaiah 1 verse 8 ingon dito nga kung ganahan kang mutuman, panalanginan ka. When you are willing and obedient, you will eat the best of the land. The Bible clearly spoke about that and the Lord has revealed that completely. Karon, you just have to find the verse. I forgot the exact verse in Isaiah. So sa karaang tugon, sa pasara? Isaiah 1:9. Okay. I said 1:8. So sa balaod, ingon dito, sa karaang tugon, mas nahanay paagi sa balaod. Musupa ka, tunglo. Mutuman ka, panalangin. Mubuhat kasi mong gusto, hatagan makagagawasan. Pero ang tumoy-tumoy ni ana kalisdanan. Mauna, pag-abot sa bagong tugon, gipaila-ila sa Dios ang gitawag natong grasya. Sa in English, gitawag nga unmerited favor. Ang wala nimo damha, wa nimo angay nga madawat, nga grasya sa Dios. O ang pabor sa Ginoo, paagi sa iyang grasya. Now, lahi ang grace sa pabor. Kay ang grasya, hinatag sa Ginoo nga wala na tungod sa imong nabuhat. Ang grasya, wala na gihatag tungod kay maayo kang tao. Ang grasya, wala na gihatag tungod kay mas tarong ka nga pa sa imong pagpuyo. Ang grasya, gikan sa Ginoo, iyang inisyatibo. Ang paghigugmas Ginoo kanato, grasya kana kay dili man kita angayang mudawat apan sa iyang grasya gitagana niya nga makadawat tag grasya. Di man unta ka maminyo kay bati kag batasan, pero ang Dios nihatag og grasya na usab ka unya ang Ginoo nagpanalangin sa imong tinguha. Ang atong pagtan-aw sa grasya klaro man nga iyaha kinis Ginoo dili ni resulta sa paningkamot sa usa ka tawo. So sa karaang tugon, balaod sa bagong tugon, gi-introduce ang sistema nga grasya. Tungod ka na sa kamatayo ni Kristo. Ingon siya, wala na'y sakripisyo nga pang pagabuhaton nga pag-alad og mga kahayupan tungod kay si Kristo mismo ang nahimong pinaka-hayop nga angay ihalad ug wala na'y makakumpara sa iyang sakripisyo kay siya naman ang mibayad sa tanang kasalanan. Grasya na, ingon patong usa ka tawo sa bagong tugon, dili ko angayang mo dawat kanimo apan isulti lang imong pulong ug mahitabo ang imong gipamulong. Og nahitabo, nakita nga ang Dios makahimo sa iyang mga saad. So sa atong pagsabot sa bagong tugon, tungod kay grasya naman
dili buot pasabutan nga wala nay ganti sa bag-ong tugon. Kay naa may mga sobra sa pagpanudlo, extreme teaching, gitawag nato nga grace teaching. Unsa man ang grasya nga pagpanudlo? Di nakaangay nga maghatag og kapo, di nakaangay nga mangalagad sa Ginoo, di nakaangay magpamuhat diha sa Dios. Kay kung imo nang buhaton mura ra kag nituman tungod sa balaod, o gihadlo ka arong ka mga lagad kay matunglo ka. Mao man na ang balaod. Ang balaod gihanay para naay kahadlok ang tao sa pagbuhat sa sakto. Apan kung wala na sila kahadlok sa balaod, mo nang mubuhat sila sa dautan. Apan kung maabtan na sila sa balaod, ilang mabati ang ilang kasaypanan o di na pa nila mabati ang paghinulsol o atong matawag nga mga pagbasol o regrets tungod kay ilang nakaplagan ang kasaypanan. So, dilibot pasabot kay naghatag ang Ginoo grasya, wala nay ganti ang Ginoo, sayop na nga pangunahuna. Na yung mga tao mubalik nag-inom, mubalik bisag unsang klaseng bisyo ang rason kay ang atong kaluwasan grasya ra gyud ni sa Ginoo. Tinuod, pero ang imong timanin nino, ang imong sonship, ang imong pagdawat sa imong pagkaanak sa Ginoo dili na tungod sa apelyido, tungod na sa gitawag nato nga inheritance or imong sa inheritance imong sinunod o kabilin. Sinunod na nimo sa kamatayon ni Kristo, sinunod na nimo tungod sa gibuhat ni Abraham. Kay si Abraham nadawat nga matinud-anon sa Ginoo, si Abraham naghatag og linya para sa mga magtutuo ni Kristo nga nidawat sa dugo ni Kristo nga nahimo putang Israelita sa espirituhanong dapit ug ang kaluwasan usa ka inheritance. But pasabot, pwedeng mawala ang inheritance. Kung dili ka magtarong sa imong kinabuhi, wag tangon sa Ginoo imong inheritance. Kay dili man na ingon nga ang imong apelyido sentino, pag mamatay ka sentino lang gyapon ka bisag dautan ka. No, inheritance na siya igsuon. Sonship is all about inheritance. Nga naman, kung imong balikan sa sa New Testament, katubitang the prodigal son, anak man siya, tinuod, gipangayo na iyang kaptangan, gihatag. Kung namatay to siya sa iyang pagkadautan o gunahuna, wa na gyud siya, humana ang iyang pagkaanak sa iyang amahan. Pero nibalik man siya, gidawat gyapon siya sa iyang amahan. But pasabot, nga ang atong pagdawat sa pagkahimong anak sa Ginoo, grasya na sa Dios. Nganong grasya kay inisyatibos Ginoo, dili resulta sa imong mga paningkamot. Dili na resulta sa imong gitawag nga paghanay sa imong mga nahibaw-an. Dili apan grasya sa Ginoo mo nang nangaluwas kita. Kay way mabuhat ang tao para makadawat og kaluwasan kundi ang pagtuman, pagdawat sa mga gipamulong ni Ginoong Hesus. So atong nakita nga ang karaang tugon balaod kaayo ang pagpahimutang sa iyang pagtarong sa katawhan apan sa bag-ong tugon grasya. Pero wa but pasabot nga giwagtang nas Ginoo ang gitawag nato nga paghatag og ganti sa Dios. Kay bisan sa sinugdanan hangtod sa katapusan naagyod ang iyang nga nagtudlo bahin sa iyang ganti nga giplano sa iyang katawhan. So na ay diferensya no, lahi ang gasa, lahi ang ganti. Ang gasa wala tay mabuhat, wala tay gibuhat, apan gipili sa Ginoo ang iyang kalulot nga muhatag sa iyang kaluoy kanato sama sa atong kaluwasan, sama sa atong pagkamatarong. Dios na tanan, grasya na siya nga gitawag. Apan ang ganti imo ni siyang gihaguan. Ang ganti imo ning gipaningkamutan. Ang ganti mao ang resulta sa imong gibuhat, sa pagbuhat sa gisugo o gipatuman diha kanimo. Ang grasya wa kay gibuhat, paapan ang ganti resulta sa imong gibuhat. Mao nang dako nga kalahian sa ila. O nga atong gitan-aw ang paghatag og grasya sa Ginoo kanato sa atong kaluwasan, grasya ra magyud na gasa na sa Ginoo, pero ang ganti sa Ginoo nga siya ra po'y mihatag, muhatag siya sumala sa atong paningkamot, sa atong paglihok, sa atong pagtuman, sa atong pagbuhat sa iyang gisugo. Ug tanan nga nagtarong mosulti og mamalihog ko niya second service ang akong microphone. Commercial break. Praise God. So,
Dili sakto no nga wala nay pagpamuhat kay naa natas bag-og tugon. Kung wala nay pagpamuhat sa bag-ong tugon kay mituo ka nga grasya ra tanan ang bag-ong tugon, ayaw na pagtrabaho. Kung mituo ka nga di na kinahanglang maningkamot, mga lagad sa Ginoo, puyo lang sa balay igsuon, huwata nga ang bugas muulan sa imong tugkaran ug makaluto ka ug naa kay makaon. Kung mao manggali imong gituon nga grasya na di na ka maningkamot, di na kamutuman sa mga balaod nung gibuhat tungod kay ang Dios nihatag sa grasya. Mao na nga sayop nga pagpanudlo nga nahimo na hinuong makasasa ang tao nga unta naa na sa pagka matarong. So, ang gasa hinatag, wa tay gibuhat, wala tay gipaningkamutan, gipili sa Dios nga ihatag kana. Ang ganti resulta sa atong paningkamot, pag matinumanon, pagtuman sa mga sugo, ug ang resulta niya na mao ang atong matagamtaman. Now, pag-abot sa gingharian sa Ginoo igsuon, the kingdom of God. Now remember, ang gingharian sa Ginoo mao na ang sistema. Unsaon niya pagpanalangin sa iyang katawhan. Mo nang pila ka beses sa bag-ong tugon ingon siya nga ang gingharian sa Ginoo sama sa, okay, sama sa, sumala sa, kaning mga ehemplo gipakita niya para atong masabtan nga ing-ani ang pamaagi sa Dios aron mo tagbaw kanato. Kita diri sa Pilipinas demokratiko man ta nga pagka-sistema sa gobyerno. Dili ta gitawag nga gingharian ang konsepto. Susama sa Middle East, sa Bahrain, sa UAE, ug kalain pang mga kanasuran nga hari ang nagduma. Ang balao dito igsuon hari, dili ang gitawag nga House of Commons or House of Representative nga naay tulo ka branch of government na executive, na ay judiciary ug na ay lawmaking body. Lahi, ang gingharian, hari ra gyud na tanan. And that is what the kingdom of God is all about. Ang kalahian sa tawhanon nga gingharian o gingharian sa langit, ang tawhanon tao ray nagduma, sumala sa iyang pangutok. Apan ang hari nga hari sa tanang hari ang Ginoong Dios, walay kasaypanan. Mao nang sakto ang iyang pagpadagan. Mao na nga kung naa may gustong magbutang og hari sa ilang nasod, si Jesus o ang Amahan sa langit unta ang ilang giabasihan sa ilang pamaagi. Now, kay naghisgot man gud taganti no, Kristohanon man tano, nagalagat tas Ginoo. Maghisgot galin taganti ang musulod sa ato unsa man. Ang ganti pag mga matay na ta. Ang ganti na dito ang paghatag sa Ginoo sa mga purong-purong og atong mga madawat sungod sa atong paghago, pagsakripisyo para sa Dios samtang ania pata aning kalibutana. And we think nga ang hatag nga gantis Ginoo pagkamatay na gyud nato. Manang uban ganang mamatay na dayon. Kaya awan sa may pulos kung akong madawat sa ganti pagkamatay pa man, so ang akong paningkamot karon murag huwaton pa na akong mamatay ko. What if it's all about a negative environment? Negatibo ang mga panghitabo sa imong kinabuhi. Ang only positive nga naa nimo COVID ra gyud, the rest negative. Ampo ka mo positibo na unta, nagpositive. COVID pag yun, dili ang mga panghitabo. So, atong makita, tinuod ang ganti naapod sa tumoy-tumoy. Revelations, gipadayag 22:12. Gipadayag 22:12. Jesus mingon, mubalik ako sa dili mudugay nga magdalag ganti aron ihatag sa tagsa sumala sa iyang binuhatan. Iyang ihatag ang ganti sumala sa unsa igsuon? So ang ganti sa Ginoo sumala sa iyang binuhatan. Tinuod pagkamatay nimo kung wa pa mo butang Ginoo, naay ihatag ang ganti kanimo sumala sa imong gibuhatan. Kana nga binuhatan, ang konteksto niya na ngadto sa mga magtotoo nga hatagan og ganti sa Ginoo, pero kung di ka magtotoo, wag gyud kay madawat nga ganti. Kay tuwa man kas imperno ang imong ganti sa yawa magagikan dito sa init nga way kahumanan kada adlaw nga nagsyagit o nagkalisod ngadto sa kalayos imperno. Mo nay ganti sa yawa nimo. Kay iyang plano patyon ka, laglagon ka, kawatan ka, maro gid na. Kaya pagkamatay nimo sa pagsunod nimo sa yawa,
naa kay ganti sa yawa. Salamat kay nagmatinumanan ka sa yawa, tuwa imong ganti. Ang kalayong way pagpuas. Apan kung ikaw nagmatinud-anon, pag-abot sa imong kinabuhi, pag-atubang nimos Ginoo, naa ang iyang saad. Iya kang gantihan sa imong mga binuhatan. Sa unsa taniya gantihan igsuon? Na unsa man tong pastor ako nabasan ingon nga igura kang maluwas pero wa kay purong-purong madawat. Muna tong mga tao nga nabuhi na sa Ginoo pero way agi. Kana bitaw mga igsuon nga naara sa simbahan, simba matag Lunes. Di pag Domingo, Lunes, kao may tao simbahan. Kumusimba, igurang mutambong, pero wa gyud gibuhat. Mauna nga atong masultino nga dili maayo. Mauna pag-abot sa gracias Ginoo nila, kay wa man sila nag-backslide, nagpadayon lang, igo ra gyud sila maluwas mga tuging nga sa Ginoo, pero wa gyud sila purong-purong makita sa ilang kinabuhi. Sa langit, no, pag-abuti mo dito, base sa pulong sa Ginoo, na ay mga taong daghang kaayong purong-purong, daghang mga crowns. Ang uban sa ato, sama nako, wa nay ulo, wa nay buhok. Pag-abuti mo dito, mo rin mo makita, buhok, ulo ra gyud way purong-purong. Mayong buntag. May kiwa mo makortan sa akong dagway. Ang young people ganina pagsuod na ako dito, ako pa'y nakortan nila. So, ang Ginoo nagsulti nga, yes, tinuod na ay ganti sa tumoy-tumoy nga nagpadayon sa Dios. Apa na ay ganti bisan karon pa lang. Ingon sa unang Timoteo 4:8. Unang Timoteo 4:8, may kapuslanan ang pagpaugnat sa lawas, apan ang espirituhanong pagpaugnat mapuslanon alang sa tanang butang kay makahatag man kini kanatog kinabuhi kanusa karon ug sa umaabot. So ang ganti sa Ginoo gigamit niya ang ehemplo sa tao nga nag-ugmat sa iyang lawas ug naningkamot nga siya himsog ug sumala sa pulong sa Ginoo kung naaman gani maayong resulta ang gitawag nga ugnat sa lawas sama sa espirituhanong pag-ugnat sa imong espirituhanong kinabuhi naanay kapuslanan karon ug sa umaabot. So pag-abot sa paghatag og gantis Ginoo, tinuod na apod na sa tumoy-tumoy pero naapod na karon. Naa na siya kanu sa igsoon? So pag-abot sa ganti sa Ginoo, dili lang na sa tumoy-tumoy, naapod na ilabot karon samtang naa ka nagpuyo naningkamot pagpahimaya sa Dios sa imong kinabuhi karong mga panahona. Ingon sa Mateo 25, di ba? Nakita nato itong istorya sa mga wala kabasa, basaha lang ang Mateo 25 sugdan sa 15 ngadto sa 30. Mao ni ang pagsugyot sa Ginoo sa parable of the talent, ang iyang pasumbingay bahin sa talento na ay tulo ka tawo, iyang gitawag, ihatagan niya ang usa og 5 ka talento, ang ikaduha gihatagag 2 ka talento, ug ang ikatulo gihatagan og usa ka talento. Sa niaging semana atong gitan-aw ang tawo nga nidawat sa usa lang ka talento ug ang mga rason nganong wa siya nagmabungahon. Tanang negatibo. Ang positive ra sa iya COVID ra gyud. Tanan negative ang iyang attitude. And you find that it will cost you to lose much of what the Lord has promised in your life. Now, base sa 25 sa Mateo, atong makatunan nga gihatagan sila sa Dios o ganti. Kay ang 5 nadugangan niya og pila pa kabuok ang iyang nadawat? 5. So nahimong 10. Ang 2 nadugangan niya og 2. So nahimong 4. Ang sultis Ginoo maayo, buutan, ug matinud-anon kang sulugoon. Kuyugi ako sa akong kalipay. O kay matinud-anong kasjutay, hatagan tikaw og mas daghan. Apan ang usa lamang ka talent nga nadawat sa usa ka tawo, tungod sa iyang bati nga kinaya og pamatasan ngadto sa iyang agalon, gilaglag siya o gilabay dito sa kalayo kung asa na ay pagkalisod
Tungod kay dautan siya hunahuna. Now, kung atong sutaon balik ang Mateo 25, imong makita nga, ang Dios sa iyang paghatag o ganti, iya ng sutaon. Di ba ingon dito, ang right word is, the Lord has given them or reciprocated them what they have given back to the Lord. So, ang 5 na himong napulo, ang 2 na himong upat. Ug resulta sa ilang pagpaningkamot, gipanalanginan sila sa Ginoo. Now, atong sabton nga, ang paghatag sa Dios sa talento, dili sumala sa prayer request sa tulo ka tao. Wa man giingon dito, Lord, atagi kog 5. Ang ingon ikaduha, ako Lord, 2 lang. Ang ikato, ako sa lang. Wala. Ang agalon, ang amo, ang Ginoo, mao'y mipili, ni desider kung pila ang iyang ihatag nga tugyan ngadto sa tao. Sumala sa ilang katakos. So kung ang nakita sa Dios sa imo sa pagkabata, dili ka tarong nga tao, kay sige kang maningkamot sa kaugalingon, manikas ka, marukay ka, dili ka mapialan sa mas daghan. Timan ino ang imong ganti sumala sa imong pagkamatinud-anon. Nganong gihatagag 5 tong usa, kay klaro man matinud-anon. Nganong gihatagag 2 tong 2, ikaduha tungod kay matinud-anon man siya. Pero nganong usa lang gihatag sa usa, kay klaro man naagyud say dautan nga panghunahuna. Ug nagresulta sa sakto nga paghunahuna sa Dios. Karon sa atong paglantaw ni ana, naay ganti ang Ginoo sa tanan nga nagtarong. Pero nagkalahi-lahi og atong matawag nga kantidad o kalidad. It is the same blessing God provides, but it varies in its degrees. Nagkadaiya, naglahi-lahi ang ganting ihatag sumala sa imong pagpamuhat. So ayaw i-blame ang imong agalon. Nganong taktakon man ko nimo? Aw, kinsa man day akong taktakon ang agalon? Di siguro. Naapoy rason nganong gitaktak manabi ka, magsigi kag text, mag-Facebook during trabaho. Magtago-tago. Unya, ang budget sa opisina, naa dito sa imong balay. Mayong buntag. Ina, murag salamat sa Diyos. Natapsingan ra ko. So, unsaon man pag suta sa Ginoo sa iyang ganti. Una, number 1, iyang tan-awon ang imong trabaho. Iyang unsa? Ingon sa Hebrew 6 verse 10, Hebreo 6:10, ang Dios makiangayon, dili siya malimot sa inyong nabuhat sa inyong paghigugma kaniya nga inyong gipakita diha sa pagtabang ug sa pagpadayon sa pagtabang sa inyong isig ka Kristohanon. So, gitan-aw sa Dios ug tan-awon sa Ginoo karon ug sa taliabot nga panahon ang mataganti nga iuli sa Ginoo sa imo sumala sa imong gibuhat diha kaniya. Giklaro sa Hebreo 6:10 nga makiangayon ang Ginoo. Ayaw gyud guna unfair si Lord. Nganong siya dato ako pobre ay tanaw gud nganong siya na dato nganong ikaw pobre. Ang imong amo wala pay alas 6 tuwa na sa opisina, ikaw maabot alas 8. Ang imong amo mo pauli pag humanag alas 12 gabi kay daghang gitrabaho ikaw alas 5 pa lang. Wa pay alas 5 nakahipos na, limpyo na ang lamisa, wa nay makalupad nga langaw. Unya makuratan ka nga imong amo, grabe, why oras ang panarbaho, pero ikaw alas 8, kutobrig alas 5, nya mulapaw galing kag alas 5, uno. Amo ni gitawag nga overtawad, dili overtime. Lapaw na ko sa trabaho, di ko, lauli ko, wa ni overtime. Mauna nga ang atong kinabuhi, diha aragyog kutob, kay ang atong huna-huna sayop. Ug tanang nausab na, musulti og. Amen. So gilantaw nas Ginoo, timan ino ang Dios dili makiangayon sa hunahuna sa tao, ingon sa di makiangayon uli. Ang Dios makiangayon gayud sa tanan. Walay pinalabi, walay pinasahi, walay paburan kung parehos lang inyong mga paningkamot. Ikaduha,
Kung sa may buhaton sa pagsuta sa Ginoo sa iyang ganti kanato, una, iyang gilantaw ang atong gibuhat, ikaduha, ang atong pagkamabungahon. Ang atong unsa? Pagkamabungahon. Ingon sa Juan 15:2, Juan 15:2, putlon niya ang tanan kong sanga nga dili mamunga ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo ug mamungag daghan. So ang paagi sa Ginoo nga gantihan ka naay proseso, pulungan, bubuan, sa isda pa himbisan, buhaton ang tanan para mahimo kang mabungahon. Pero sa proseso sa Dios sa imong pagkamabungahon, naa siya'y mga putlon nga mga daotang butang, naa siya'y usbon nga mga pangitabo, aron dili nakamahimong dili mabungahon, apan mahimo kang makahatag og mabungahong mga resulta. So, iyang tan-awon, unsang klaseng pagkamabungahon ka? Pag nakita niya nga mabungahon man ka, pero dili consistent, naa ni rason, daghaning mga angay nga pulunganan nga mga sanga, aron dili ni mobabag sa iyang pagkamabungahon. Ang pagpulong sa Ginoo, igsuon mo nang gigamit niyang ehemplo sa pagpananom, kay masabtan magud nato. Murag gitangtangan nato sanga, gilimpyuhan nato sa atong unahon na luoy ang tanom, pero dili maunay mo resulta sa mas mabungahon nga punuan. Ikatulo, iyang sutaon ang kalidad, the quality of our work. Uban sa ato no kanang nandakan na bito nga Pilipino nga paghunahuna, pwede na, okay na. Ipas na imong term paper. Pero gwapo ko kuan ani, wa ko malipay na ni, okay na, i-submit na, importante na akay na submit. Wala tay gitawag nga paningkamot nga ihatag ang pinakahingpit nga atong mabuhat. Ang ato okay na. Nagtimplag kape. Ang basong gihatag na ay buak sa iyang wait dapit. Okay na, napa man ang kape, wa pa man nayabo. Naghatag og kape, bugnaw pa simod sa itoy. Nya pag inom taon sa mo inom og kape nangurog, unsa man ni perti mang bugnawa? Ay, wa day na nabutang ang hot water. Cold water da ito. Nya makuratan ka nganong malain ang imong gihatagan, naghatag kag kuano, kitay electrician ka, nagtaod kag mga kuryente. Unya pag-abot sa singilay, nagreklamo ang imong gitrabahoan, unsa mo tayong gibuhat? Nanga-ground mitanan ang among aircon nangabuto. Ang tubag, basig short na. Ingon tayo, alang-alang! Short yun na! Ingon pa siya, atong usbon, pero mudugang na mo, kay lapaw na mas oras. So, inanata mo na ba, may not exactly be the same thinking, but that is how we appreciate. And the Lord looks at what we do, not only on how we give it to others, kaya ang imong pagpamuhat sa laing tao, may imong pagpamuhat kinaya sa Ginoo. How you treat others is how you treat the Lord. Mo nang ingon ng Ginoo, di ba? Ang imong paghatag og tubig, pagkaon aning kabus, gihatag na mo, gibuhat mo para kanako. Ingon ka, kano sa man ko naghatag Ginoo? Sa imo, ingon sa kato, naghatag kag pagkaon sa kabus, naghatag kag ilimnon ngadto mga gipang uhaw. So ang paghatag nato sa resulta sa atong paningkamot, susama ning atong mga trabaho, susama na sa atong paghatag sa atong mabuhat ngadto sa Ginoo. Ingon sa unang Korinto 3, 8-9 ug 12-13-14. Atong basahon. Unang Korinto 3, mo ni atong teksto 8. Walay kalainan ang nagpugas sa nagbisbis, gantihan sa Dios ang matag usa kanila sumala sa iyang nahimo. Versikulo 9. Kay sa Dios kami isig ka magbubuhat ug kamao ug kamo mao. Ingon tong usa, nakadirudong kuno ko. Ako lang una na, komedya ni basig imong ibutang sa notes. Wala ni. Ingon, nganong mabutar mamong Manny Pacquiao? Tubag tong usa, naunsa ka? Kamao man na.
Mulansan man ang pagka-presidente, di siya kamao. Gitawag ko siyang pambansang kamao. Unya, di kamubutar niya. Kumudya na naikson. Nabasa na ako sa Facebook. Pagbasa na ako to, uy, bitaw, no? Kamao gid siya. Matawag ba ng pambansang kamao kung di siya kamao? Praise God. Inay mo tapag kamaog yung kaison. Verse 9. For we are, verse 9, kay sa Dios kami isig ka magbubuhat, kamo mao, uma sa Dios, kamo mauusab ang balay sa Dios. Versikulo 12. May pipila kamo gamit og bulawan, plata o bililhong mga bato, alang sa patukuranan. Ang uban mo gamit og kahoy, sagbot og dagami. 13. Ug ang kalidad sa binuhatan sa tagsa makita unya sa adlaw nga kini ibutyag ni Kristo pinaagi sa kalayo, sulayan kini diha sa kalayo ug sutaon ang iyang matuod nga kalidad. Ug tanang tarong musulti og versikulo 14. Ug balik ko, no? 14, kung ang gitukod sa tao diha sa patukuranan dili masunog, makadawat siya sa iyang ganti. So ang unsay imong produkto, it can be a customer service job, ang imong trabaho mao pag-atiman sa mga pangutana o mga kinahanglanon sa imong mga customer. Mubalik ng customer nimo, muhatag pa og gitawag nato nga pahalipay kung gitarong nimo siya. Naay sa kaming pamilya nag-celebrate birthday. Birthday man to unta nila pero na naghatag og panalapian para among i-celebrate ang birthday sa akong duha, si Chanel ug si Isaac. So nangaon mi dinhi sa usa ka restaurant nga bag-o pang abli, daghang nangaon, lamian pud lang pagkaon. Pero tungod kay puno, to aming gibutang sa alfresco. Ang gitawag ng alfresco kay air continuous. Why aircon? Hangin. Presko. Mana alfresco na siya. So gawas sa kananan kay puno naman. Pero grabe no, muramig na sa sulod kay ang waiter nga naagtiman sa amo. Hatag. Sir, unsa pa sir? Dagan, in charge man siya sa tagagawas nga mangaon. Pero wa gyud mi nagsikay di pa taong sahay, sige na kag tawag sa waiter. Hantod sa ningadto na ka sa ilang counter para bay ang tubig, bay ba? Isa, uy, sir, nakalimot yun ko sir. Wa na, nangauga na yung mga tao. Ang tubig, gidaladala pa. Kisa ganito na nga yung tubig. Tuwara ugkas na. Pero kato siya, grabe, usa lang kasulti, dadaan ta mo kan sir, dadaan ta mo ka na sir. Yung ko, pwede may mga yun na kutsara, kay dito, ikaw pa may muli niya, taas kay linya, ay, ako'y dala na sir. Pagdala sa kutsara, gipakapinan pa niya og plato, gipakapinan pa niya og baso, naidagang pakapin. Yung siya nga, bay nga nung gisubraan man nimo, para di na kamusugo sir. Dagang komedya, pero mayo, sakto. Pagbalik niya, nagdanap og tubig. Kunya gibutang man yung tubig dito sa kalan nga init-init. So ang hot water ang cold water nimong hot water. Insa maayo po dayon kay mura kag insect ni Koreano man tani pero insect man pa man naman sir kay ang imong tubig gipainit man nimo. Sir, ilayo ba na ako sir? Tanawa abitaw no init na di ay. Pero maayo siya nga waiter. So pag human mo kaon, amog yung gisultian ng manager. Sir, pwede bang muhatag mig tip pero para na gyud sa iya kay maayo magud siya. May po nang tubag in town sa tag-iya nga manager. Yung siya nga, init ang kusina, sir, init. Iko nga siya, makumuhatag, huwag mo ko sa kusina ni order. Gigikan sa kusina inyong order, sir. Init. So, Paris tila tanan, Paris. So, hatag tip tanan sa usalang kabutangan niya, tunga-tungaon sa ila tanan. Maayo na po. Niya akong gihunghungan. Niya usaman, itunga-tungaon ko na ninyo. Tubag ko siya, kinaman tong iyang amo. Init sa kusina, sir, init. Pero kuha pa tong amo, bugnaw ang akong wallet, sir, bugnaw. Pero buot pa sabot ba, anong naganami paghatag o pahalipay? Kay nalipay manggid mi niya, maayo ang iyang serbisyo. Okay?
So, sutaon sa Ginoo. Una, sutaon sa Ginoo ang imong pagpangalagad niya, pagtrabaho niya, ang imong trabaho. Ikaduha, ang imong pagkamabungahon. Ikatulo, sutaon niya ang kalidad sa imong gibuhat. Iagi kag mga proseso para magawas ang tinuod. Ikaupat, iyang sutaon ang imong intensyon. Ngano man kang nangalagad, ngano man kang nanarbaho, ngano na negosyo man ka, para ba ikaw magkakwarta? Timan ino kung imong ang imong rason sa pagpangalagad panarbaho mao ang pagpadayag sa kamaayo sa Dios, ang kwarta mo sunod. Pero kung unahon nimo ang kwarta, mao nay love of money. Mawala gyud na ang tanang hakog sa panalapian, dili gyud na matagbaw. Mura kuno na og dagat, dili gyud matagbaw bisag unsa pang karga sa mga sapa og tubig ngadto sa dagat, di gyud na siya matagbaw. So unsa may sutaon sa Ginoo kaupat ang atong intensyon ingon sa Mateo 6. Mateo 6:4. Himua kini sa tago ug imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat muganti kanimo. Nagisgot ni sa prayer and fasting. Pero natay makutlo nga mga pagtulunan. Bersikulo 6, Matthew 6:6. Apan kung mag-ampo ka, sulod nga to sa imong kwarto unya, siri ang pultahan o pag-ampo nga to sa imong amahan, dili makita. Sa imong amahan nga dili makita o gantihan ka sa imong amahan nga nagtanaw sa imong gibuhat sa tago. Versikulo 18, Mateo 6:18. Aron walay mahibalo nga nagpuasa ka gawa sa imong amahan nga dili makita, kinsa nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago ug gantihan kaniya. Ingon ang Biblia, kung nagbuhat ka sa maayong butang paron ipakita sa tao, nakuha na nimo imong ganti. Kung nagbuhat kag maayo aron ibalandra, ipakita, ibuhagay sa katawan nga maayo kang tao, wa na kay maaning ganti sa Dios kay ang tao nay nihatag nimo ganti. Muna ingon na Ginoo, kung na kay buhaton nga maayong butang, ayaw ibandera, ayaw ipaplastar sa kadaghan ng taong makabalo. Kay ngano para ang Dios makaganti diha kanimo. Pero kung imo nang isulti sa tao, ang tao malipay nimo, wa na kay mahuwat pa, kay nadawat na nimo ang unta ang Dios ang muhatag, labaw pa sa mahatag sa tao. Ika-5, unsay sutaon sa Ginoo, sutaon niya dili lamang imong intensyon, sutaon sa Dios aron kahatagan og ganti sumala sa imong pagsalig o pagtuo. Hingon sa Hebreos 11 versikulo 6, Hebreos 11 versikulo 6, ingon sa Biblia, walay makapahimuot sa Dios kun dili pinaagi sa pagtuo kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayud mutuo nga Dios nga adunay Dios ug gantihan niya ang nakita diha kaniya. So ang tao kuno nga muduol sa Ginoo kinahanglang mutuo nga naa gyud Ginoo. So kung ikaw nangalagad sa Dios ug naa kay hagit, naa kay problema, naa kay trabahoon, naa kay sulbaranon, duol sa Ginoo nga naay pagsalig nga naay Dios nga nagkan-aw kanamo. Nagtan-aw kanimo. Kay ingon ang Ginoo kung musalig ka nga naa siya, ang imong paglihok mausab, ang imong panultihon mausab. Kay kibaw ka na may Ginoo. Kibaw ka nga nang minaw ang Ginoo, naglantaw ang Ginoo tungod niya na, ang Dios rapoy mo ganti diha kanimo. So ang tao nga naay pagsuta nga naay Dios nga muhatag og ganti, panalanginan gayud sa Ginoo ngadto sa iyang pagpamuhat kay nakita sa Dios ang iyang pagtuo. God is a rewarder. Ang Dios mao ang tiganti sa mga tao nga nagmatinud-anon sa ilang pagsalig sa Dios. Ikalima na no? Okay. So ngadto na taron sa bahin gihapon sa kalainan sa paghatag sa Dios sa ganti ug gasa ug ngadto ta sa gasa sa ganti nakita nato nga muhatag yun ang Ginoo, iyang sutaon ang iyang paghatag o ganti kanato. Unya, bahin niini, ato pong makita nga ang Ginoo, iyang i-record ang imong binuhatan. Iyang unsa igsuon? Di ba ingon man sa Bible, sa gugma, dili mag-record og mga dautan? Ang i-record nimo maayo lang. Ina imong tapad, kahinumdum nako. Ini mo tapat, kinumdum na ko sa akong mga nalimtan. Kung sa may mong nalimtan, dili kay ta anad og appreciation. Anad ta og kasaba, yaw-yaw. Pero gihatagan tag maayo ng butang, di na ta kay numdum. Muna gitawag nga selective memory. Maglalis gali magtiayon, ambot natural kayong tanang dautan. Natural, 1 to 100.
Pero wa pa ko'y nabuhat nga maayo. Wa. Basta masuko ang tao, wa. Napay pagbati nga apil. Wa. Pero igsuon nganong ato ning gi-mention tungod magugkay ang tanang panalangin gikan sa Ginoo ug ang tanang panalangin nga ganti gikan pod sa Ginoo. Mauna nga importante nga atong masabtan ang Ginoo naa gyud siya paghanay. Kay ngano ingon ang Hebreo aton ning basa ganina 11 bersikulo 6 ingon siya walay makapahimuot sa idlo kundi pinagi sa pagtuo. Kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayud nga mutuo nga adunay Dios. Nganong masulti man nato nga naay pag-record ang Ginoo. Kay bawo man siya kanusa kami tuo nga naay Dios. Kay bawo man siya kung kanusa ka nilihok ni lakang sa pagtuo nga nagtuo gyud nga naay Dios. It won't miss a blink in the eyes of God. Dili na ingon nga mahalimtan sa Ginoo. Naagi siya paghinumdum ni ana. Unang Korinto 15:50 Unang Korinto 15:58. Nagtuon ko sa akong pronunciation sa Binisaya no kay sa Bisaya mas maayo pagsulti kini mo kung mas gahi kani mga Cebuano siging mangaway. Kwato plato. Kwatong tuig. Ali na dire. Pwede naman untang pinahimutang pero anan kita nang sa phonetics pa maragsa mga pinabusdak manang gitawag tang bisdak kay binusdak ang atong mga pinulungan. Pasaylo ang Ginoo, okay? Versikulo 58, busa mga minahal kong kaigsuunan, tindog kamo nga ligon og dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayod makawang. So liguna igsuon, nahuyang ka kay wa pa ka naminyo, ligon lang maabot lagi na siya. Amen. Ang nagpabuta-buta makamata, ang wa nakakita makakaplag. Amen. Liguna, ingon ang Ginoo dili matarog, pagkugi kamo kanunay. Pagkugi kano sa igsuon? Dili pa nagsaon. Roma 14:12, Roma 14:12. Ingon siya, busa ang tagsa-tagsa kanato maghatag sa husay sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. So maghusay na galing naanay standard way of deliberation, naanay basihanan sa paghusay. So masulti nato ang Ginoo nag-record kay naaman siya basihanan mo nang ingutong sa ako nadunggan nagwali ingon siya nga pagabot sa langit ipakita tanan, i-review ang imong kinabuhi kanu sa ka na maka, kanu sa ka ng daot, kanu sa ka nagtamay-tamay. Tanan kuno makita og ano mo maayong buna makita gid kuno na nimo recorded ing na imong tapad recorded mo nang gigamit na sa mga bangko. Your conversation will be recorded for the sake of security. So tan-aw kita na tanan sa Ginoo. So ako lang paspaso kay gusto jud kong mahumaning adlaw ning portion sa God's Word System na ay tulo ka rason nga ang Dios tulo ka rason na lang atong gamiton nga gantihan ka sa Ginoo. Mo nang gigamit sa Mateo 25. Ingon siya, well done, good and faithful servant. Maayo, matinud-anon, og well done, good, maayo, and faithful, matinud-anon nga alagad. So tulo ka butang ang iyang gantihan. Ang iyang reward system gibase sa tulo ka butang. Una, ang imong excellence. Kung sa imong iyang gamiton nga basehan sa pagganti kanimo. So ayaw ka kurat nganong taas ang standard sa Ginoo kay iyan ang basehan ngano kang hatagan og ganti. Remember no, ang gantihan sa Ginoo sumala sa katakos nimo. Busa sa imong abilidad. Remember Jeremiah 1:5. When you were born, He formed you and He knew you. You were set apart to be whatever that may be. So gimug na kas Ginoo na siya abilidad nga gibutang. Ang iyang hatagan og pagsuta nagmatinud-anon ba ka sa iyang gihatag nga gasa nga gitawag nga abilidad. Ang gasa hinatag di na nimo ma-earn. Pero once na dawat na nimo mo nay gamiton sa Ginoo
nga sukuranan sa ganting imong madawat. O iyang tanawon, ang imong excellence. Hingpit ba ang imong mga pagpanarbaho, pagpangalagad, pagpamuat? Are you building, doing work of excellence? Ang imo bang kape, buak ba ang baso? Anad mo kape, di na. So, what happens? You won't be rewarded the way you ought to be rewarded. Ikaduha, good and well done, and then good. Ang word nga good means it's a popular in the scripture. It was in fact what God used when He said, for 6 days He was doing the work. Sa unong kadaw nga nagtrabaho siya, gitawag niya ang tanan niyang binuhatan nga maayo. So when you were given a gift intentionally, God wanted that what you do with the gift should be good to mankind. What God gave you as a gift should produce goodness to the people that you are with. Now, kung ikaw mananahi, kinahanglan ng imong resulta sa pagtahi, maayo. Kung ikaw elektrisan, pinakamaayong elektrisan. Kung ikaw ininyero, buhatan pinakamaayo. Ayaw gyud og basta buhat-buhat. Kung ikaw gitawag nga computer graphics, ayaw nang para masubmit na lang. Mo nang ma-reject ang trabaho, mo nang ang trabaho magbalik-balik kay wala gyud gitarong. So, your excellence and the goodness that you produce that represents the reality of God over your gift will give you a reward. And lastly, faithfulness. Ang word nga faithfulness, gikan sa Griego nga piste. Di na, pamalikas ha? P-I-S-T-E. May buntag. Mukha ko na malikas igsuon. Maunay Greek word na piste, and that means faith, then wordfulness. Balik ta sa Hebreo 11:6, walay makapahimot sa Dios kundi pinagi sa pagtuo. Kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayud mutuo nga adunay Dios o gantihan niya ang nangita kaniya. So, ang panalanginan, gantihan sa Ginoo ang imog yung pagsalig kaniya. Munang ingon ng Ginoo, if you have faith, you can say to the mountain, mountain be gone, and the mountain will be gone. So ang imong pagtuo dako na siyag mabuhat, mo nay gantihan sa Ginoo. Mo nang ang pagtuo kinahanglan lig-unon. Asa man nimo makapaligon ng pagtuo? Pagbasa sa pulong sa Ginoo. And lastly, ang faithfulness, no? Well done, good and faithfulness. Ingon sa unang Korinto 4:2. Unang Korinto 4:2, ang tao nga gihatagan og piyal kinahanglang makaplagang matinud-anon. Those who were given a trust must prove themselves faithful. Sa New Living Translation, now a person who put in charge as a manager must be found faithful. So, mo-reward ang Ginoo sa well done, sa goodness, o faithfulness. So, ang reward system sa Ginoo, iyang hatagan og singpit nga ganti ang excellence, ang matinud-anon, ang pinakahingpit nga produkto, ang maayo nga pagpanlihok ug ang pagtuo nga nagpakita og pagka matinud-anon. Kay kung magmatinud-anon ka igsuon sa imong pagtuo, why lisod sa imong atubangan. Dili ka malupig sa imong mga giatubang. Og ang tanang nagsalig nga matinud-anon sa Ginoo mosulti og Amahan tudloi padayon kami sa among pagkamatinud-anon sa mga tao nga mituo kanimo ayaw sila pakyasa sumala sa imong pung. Ikaw ra pud Ginoong Dios ang mahimaya sa matag usang kinabuhi. Ibutang sa among kasing-kasing ang among nakatunan ug sa among alimpatakan ang mga butang nga angay namong sabton. Salamat balang Espiritu sa imong pagpanalangin, pagganti sa imong mga anak sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og atong pagpakan ng Ginoo, Pastor Shani, hallelujah. Praise God. Nagpasalamat ta sa mga muhatag, nihatag, o nagsaad na. Amen? Grabe, lipay kayo atong kaigsunan sa Afrika. Praise God, no? Nagtudlusad ko bahin sa rewards. System sa Ginoo sa atong cutting edge. Unya gitanaw na. Been doing online evangelism. Online evangelism with Sige, padayon lang sana. joy of salvation. PCGO Praise Report. We have been doing online evangelisms these past few weeks.
and praise God for the souls saved from the online evangelism with Pastora Joy, where one couldn't contain the joy of salvation, she openly shared about it to others. Praise God as well for the online evangelism with the Cruisers, where 3 people accepted Jesus in their lives. Indeed, God is doing a good work in PC Go. We also want to praise God for the D groups that have endured throughout the pandemic. With the city now slowly opening up, there are D groups who have been meeting together face to face. For those who are unable to gather face to face, let us not get weary meeting together online. Let us continue to believe and pray that one day you too may be able to meet together physically. We would want to praise God for the brand new motorcycle that God has entrusted Bishop. Praise God for the new jobs that God has given to 3 of our members who have been faithfully attending our Cutting Edge Revolution. If you have testimonies of how God has been faithful in your life, let us know so we can tell of God's goodness in your lives as well. Heads up, PCGO! Bishop Noel has been holding short morning devotionals at 8 a.m. from Mondays to Saturdays, where he has been teaching about the Word of God and has been taking the time to pray for you online. Evening rest at 8 p.m. from Mondays to Fridays. He has also been teaching us proverbs and principles that help us in our daily lives. There are exciting days ahead, PCGO. God bless. Praise God. Okay, so take note of those schedules, especially the daily devotions of Pastor Noel and evening rest. Let's all stand up. Manindog tang tanan. Atong iisang atong kamot dito sa kalangitan. Ginoong Diyos, salamat ang imong mga katawhan, imo nang gipanalanginan. Salamat Lord, imo silang gitudluan sa imong prinsipyo bahin sa rewards. Og Lord, ang imong mga katawhan maalamon og karong simanaha ila kini apply sa ilang kinabuhi og ikaw ang mag-reward sa tanan nilang mga maayong butang nga buhaton. Salamat Lord sa imong pabor. Ang imong pabor magakanunay nga kauban sa imong katawhan. Ang imong ikaw mag-abrig mga pultahan. Ikaw, Lord, ang mag-aabrig mga koneksyon. Ikaw magapanalangin sa tanan nilang buhaton sa ilang mga kamot. O ang imong proteksyon against COVID shall be upon your people. Kinamong giampo sa ngalan ni Jesus. O ang tanan mo yung onog. Okay, your success starts on, and every believer is a disciple maker. Go and make disciples. God bless you all. Kung naay first time, palihog lang, arita diri sa tubangan si Miss G, makikonnect ka nimo. Heads up!